Gipainom og tubig ang suspect ay kinigisakay sa patrol car sa mga pulis aron makalma. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Aris Labajo Simborio alias Denden, 40 anyos, merchandiser ug residente sa Proc Chico, Barangay Quiagot, Digos City, Davao del Sur. Subay sa report sa kapulisan, nagpahigayon og joint drug buy-bust operation ang Digos City Drug Enforcement Unit team nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II, kauban ang RPDAO, PDEO PIU, PDEA 11 ug Intel Unit sa Davao del Sur PNP niadtong Sabado sa kaadlawon sa lugar sa suspect ug napalitan kini og gituuhang shabu balor 1,000 ka pesos. Apan nakasignit pagyud ang mga operatiba sa posesyon sa suspect ug laing duha pa ka mga sachets sa gituuhang shabu nga adunay market value nga 7,500 pesos. Ang suspect gikonsiderang street-level individual nga napriso na karon sa Digos City Police Station nga magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.